Sagudayon nga rot ti surat, ti pagkasaritaan ni Mirasol nga napauluan. Mirasol, sari-sari store, idi, kalman laeng. Niya, sa bali mo ti napisit ko. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tadagap apo iti sari-sari store. Mayakon, ay, si Kamil Gayam, Tessa. Ay, umayag ko ma, umutang, Mirasol. Si kadidamok, nga customer sa utang, apo na yung kumuntin Dessa. Ang kadi, mangpalabas na kadi mo talong nga may gumatang sa ang humutang nga, sa kang tumutang. Agit, agurayak nga rin. Ala, sige, agpakning ka palang nga dita. Tani, agsasaro na di kito yung may gumatang. Siyempre, manong name no kasto nga bigat, kaaduhan na, nga gatangan da, ket dahi kasapulan da, nga agluto. At dapat di kasapulan da nga agdigos, sabon, shampoo, toothpaste, kasapulan da nga aglaba. Yung kaaduhan na manong name betsin man, kaaduhan na asin man, suka man, soy man. Anyway, awanin ti gumatang manong name imasadagan ni Dessa. Mabaling nga rin umutangin. Lakit, mabaling mo ta nakatutangin. Kwarta ko mga mismo, Mirasol. Ana, Jesus ko naman lang umutang ka kanita, gilako. Kaya anong nung ti kwarta? Pabalong ko kumana ti anak ko mo pa nagbasa. Muna utangan. 300 ko ma. Inton ka ano pa nagbayad mo? Inton makasweldo na lakay ko Sabado to, Domingo to siguro nga umayag ag bayad. Sige, ikat malayat na sang mangugusto na muna kit nagururay ka. Bayad mo to siguro Domingo. Uwain, inako, nagsubliak to. Pegsubli ka, mapalubusak laki din kita anak ko. Adun to ibagak keng ka, adun to ipadamag ko keng ka. Kaya po manong nemi, tama man doon di kiti umay gumatang si Mrekak matin ti balay mi manon nemi pag-isubot nga si mangpatamaten ti asawa nga nagapu iti bangkag ken talon nakaluto kan. Wala siya sabak ti nagluto inuray ka. Aginsar kan ti mangantan. Ano kaskasano lang baka no adaman agapo yung ta sari-sari store ko. Ilimang mangan kami manon nemi kumusta na ta negosyo. Mayat. So dalayang dahan lata maniklikan ti utang na. Kaya bayad dalakid di. Nadapay umutang ti kwarta. Tas liat tayo ni Dessa. Isukit ti muna customer ko nung utang ako magkunan. Kaya awa pa'y naglakwak. Makauray ka lakid di nga. Kunakmat. Ada nagsasaro ng gimatang. Anday. Dadya inutang nanti pa imanang nga kanan siya. Kada dyan naglakwak. Di mat datang nga Dessa kit kwak. Pugot nga Black Beauty. Asawa ni Anton nga construction worker. Abay. Kurso natin sabi lakay. Ardan. Nakabimbintas kang asawak. Pagkatapos, dadya awan lang bagam ka niya kakurso nadak. Magibagakat sa baling matababaya. Kasi laman la insulto dadya. Angaw ko lang man. Nagsubling at peso ni Dessa manong nemi. Ana, umutang ka? Umayag lang makinistorya. Kuha kami ni. No awang kantuak sa Jabalay. Agmulmulang lang nga kung awang ko. Awang ti anat na ganan. Awang ti maubrak. Nakadalusa ko, nakalaba ako. Ketsi ka, nakalabakan. Adamay mga alaala ka lagi timurang mi. Isupin ang jak ubrain. Awang gayam. Dito nga umay gumatgatang ni Alma. Di amin? Ada schedule na MWF. No may gumatang ti Lunes, usarenda malmal na maging gana ti Martes. Into no may ti Miyerkules, kajimat manen. Usarenda ti Miyerkules,
Huwebes nga ti Biyernes. So umay ti Domingo. Ape ka di. Apay ni Alma. Sugador da nga agasawa. Kaya ape ko man sugador da. Ano pakibiyakan ta nga kuan? Aman. Sugador da. Amos na sugador da. Agbubulod pa. Agbubulod? Iso nga awan igatang da ka nagita usarin da ko nga bulbulodin da. Gabot ay sugal da nga. Anong pagtrabahuan ka nila kayo na? Awan, standby. Iso nga maaramid at mapanmang sugal. Gabot ay standby. Kaya pangaran da ka sugal da. Taman ti Jack Amo. Awan ti kwartada akit, awan sugal da. No, ang pagtrabaho nila kayo na. Sa umat pagtrabaho ni Alma. At ang isugal da. No, dumat kwarta na ako. Hana? Dumat kwarta na ako. Pangalan ng ordi kwarta na. Kaya mabalis siguro nga mga abak ti sugal. Yung sa matakang kanayan ng mga abak. Kaya ba na mo? Agbubulod. Sugador. Pagsusugalad na kayo. Kaya ada na lang mga pagsusugalad na pagtutungitan da. Kada ado ka klase nga sugal. Di mat ada anak da. Ay kat na mapan magbasa da kita anak dan kasla itako ba. Oh, napan nagbasa da kita anak dan. Kat ada isuna di pagsusugalan na. Basta kumuhin apay. Amo. Diyan mo. Apay di mo patsing apay ito bagbagak. Diyan mo na mungkin ka, magpepeso at nagpepeso, nasaan agad saan? Agpepeso, sagodor na ya nalang agbulod. Sabi nga, istorya ang kanya. Tapos no, ad istorya ang tangarod. Oh, may sabay. Nga, kayat kong ibagakin ka. Amumum ni Nana Berta. Kaya na-customer ko diyan, Nana Berta. Gayjay. Itikas diya kabagat nan. Adda ubing nga kamalala na. Ana? Sino ko ultimate? Kumana dyan nga bakit ko? Kumbat. Hanga kumbat na dyan. Na araw. Nga bakit? Padasim to nga siputan numagna. No sumungod ko mga umigomatang. Nagkinni-kinni. Saan to nung pumanaw? Nagkinni-kinni. Kasi nagkaubing na dyan kamahala na ako. Kit 28. At dapat asawa na. Dyan kamahala ni Nana Berta at asawa na. Uy, nga pa yung kahit naman na dyan bakit? Kahit adang nga kwarta dyan bakit? Pensyonadahan? Sa bagay, nung pension ka, na masapol mo agad, kaya't mo timasulag agad, mangsulag ka nga. Una, isa po ya. Sino pa nga rin amom? Amom mo ni Berto. Nana Berta kin Berto. Uy, ni Berto nga, agtara-tricycle. Adamit, chicks na nga ka, mga opisina. Oh, kadi. Kuwain. Mga opisina ba checks ni Berto? Iso no kati paglugluganan di mga opisina. Mga arkila keng kuwan. Gagor ka. Iso datan ni Alman eh. Hamoy bagbagan di bagak kuwain. Na? Hamoy bagbagan di bagak. Sige nga rin, Mirasol. Agpamyo nagbit at napapagkualan sa jay. Luko daw ito yung natesa. Kita mo pa yung ako. Umay ni Mirasol. Umay ni Alma kita hanabat ng schedule nga kumatang. Hello. Hello, Mirasol. Hello, Alma. Abay, ninsa desa na dyan. Imay dito itay. Hindi makita na kasla. Nagpakadamot ka na lagos kang ka. Kasla, anta kabutig na. Tsaka man mo. Basta bigla mo natan panawang ka ba? Inak man di amyan at dapat mong kalain mo na. Wala ta, tumalyaw kat mapatalyaw na. Dagos mo nga, kasla nagbuting na pimanaw. Naman di pagbagana. Oh, mate. Awan di si istorya na. Chismosa na dyan kahit. Sino? Odessa. At chismosa nga ro. Imposible nga ako pagbagana kang ka. Awan. Di na awan timbaga na may panggap ka niya.
met di man nanaberta ti bagbagana itay ka kwa. Adda ka no kamalala di oy nanaberta nga 28 ti taon na. Sa damat ni kanumat Berto, kinama Berto kada Berta ti bagbagana. Tricycle driver. At kanumat mga bisina nga chicks na. Hana ka chinismis. Anya ka di pagkamalma. Gumatang ka? Hamo ti schedule ti gumatang. May kamabumulod. Kwarta? Haan. Ano pulutin? Ada tarum na nilakay ko nga naperdi nga kwa. Imposible ada siguro martilyo yo. Martilyo kikir kan paet. Agori ka. Hanmut sa karpintero yung lakay ko. Ala na. Ipulong ko tumala dagos. Martilyo, paet, ken ragadi. Wan. Sige. Dakidahan. Ada gamit ni lakay ko. Agbangbanggang ni lakay ko. Pagkunakit sa bagay, dapat usos na rin ni lakay ko no ka. Mabigla nga, halma. Tinakitain. Napahanak manong name iti ayan digitiri miyan tanah. Nga saan lamad lang para talon kan para bangkak ti. Yan ti bodega nga yan ti miyan tanah. Awan nga peso ni. Hindi man digiti martilyo kata ragadi kan paot. Edited kon manong. Alma, damok ti agpabulod ka digitiri miyan tas nilakay ko. Pakikirmasit. Awan ipulang kong tumad lang dagos. Apa man nga, isudaitan ni. Sino? Ito ay langan natin sa ngagdikos. Ni Odessa. O si Putam. Hamon nga adlaw itay. Nga saan pa nga nagdikos. Baka saan pa nga nagtutbras. Kinam talangan na. Tsaka man mo. Naman. Hamaman nga agdikos deta. Di pa agtutbras. Nakang doon tilangan na. Tikit kinaling nagchismis. Napsanggay pa ay. Kunan ni Odessa manon nemi di mabatog na kami. Ay, may kan sakit bumulod Alma. Oy. Abi nagadayo kang bumulod din. Kaisot na kayat ko ang pagbuludan. Ano ko magbibiyang mo? Ni Madi man na yatag sa udsod. Nakadayon manong name ni Desa, edi tagpakadamutin ni Alma. Dan sakit pagkungkontrahan di kitituwa. Bikas diya di ba nagsauda? Yung magpayapayson samat namin, nagbubulod dito nga Alma ta. Nakadadayo dito dito ka tumay na pagbuludan Awang nga tayat mapagbuludan na nga martilyo kada gragadi wano kikiri kada paet. Karabian na manong nemi nagsera akon tamasapak nagsersera. Alas sutso manong nemi nagsera akon. Naka-review matnukan di kita anak ko manong nemi ket syempre mangan kami matnukan. Nakaluto matnukan nilakay ko manong nemi tayo sa tagluto ti pangrabi. Kahit kumusta mo ti sari-sari store? Naspintas mo hanggang marigatan, miraso. Api ko mamarigatan na. No kadto taglako, ada madigit anak tanong ko ang ayabak, umay takman tulungan ko na. Kadto namat nga customer iti sumipnit. Kaya tawanan. Magmantawan ti gumatang ti arak sa da uminom. Gumatang da iyawid da. Kaya dari sabsabali nga store nga ije sango ti tiyanggi nga ginom da. Suda. Sakit saan? Diba? Ti lisensya kitaglako lang hanggang painom. Imbag man. Imbag pa ka mo nga sigod din. Nagtiyanggi wanak. Dagiti umay gumatang ti arak. Gumatang da. Teman baso yung, oy, aguro ka. Naglako lang hanak ang painom dito. Kas makita, umat labisaan dita. So, nga mangirwar ka talimisahan, manang tayo dito kami. No. Sa anak ang painom dito. Kunak mo ko. Bagman, tadalat tumot umay gumatang. Siyempre,
Adumat di kiti martik ti asidig nga siyak ti asidig pag inuman ay pagkatangan da. Grabe siyak ti kumustahan man ta kumustahan di kita anak ta. Kumusta man ti panagbasa yo, Bing? Alaing kami di eskwela. Kadang awang pagdanagam. Alaing kanumat ni Buyat. Sika nga ra, Jenny. Ala, nalaing kakmat anang. Ay, ni ate Jenny. At nakakuyog na ako ha. Kat siyempre, nakakuyog ko ha. Eskwela kita. Dahil lalaki. Kat classmate ko ang lalaki. Api nga rin nga nakita. Hindi nga kibinan na ka. Hoy, Jenny, pepeso? Oo, no, damang kibin kanya tatang babae apatak. Api ko pakibin ng lalaki. Ay. Bumalasitan kan. Dakan di high school. Makamot no. Makakita kang ka. Chismisan na ka. Alalala makanta yun. Laglagipin nyo lagi dibilin mga kanta kaya anak ko Nanaro na kang ka Jenny. Sikat babae ngayon na una. Ni Boyat met. Ubing batpay. Tapat palit elementarya. Ya? O ano, tiyang-tiyangki lang ni nanang yo. Kat nagtaltalon nga. Agbang-bangang datang yo. Noon yan, tumunti kayo yung pagbalinan. Ipaaymi ka na kayo dahil ta. Basta laki diyak. Sing-singpet, agag-agat, kanipas ng yutag basa. Manong nemi, ingkari idi ni Alma nga ipulang na nga dagos. Ngim, abi nga tasan nga may ipulang. Kasta na nga ta. Ngim bigbigat manong nemi idi umay. Hello. Good morning, Mirson. Bagis to nga naglukat ka. Ay lang, pasensya kan tasan ko na ipulang nga dagos na ito. Ragadi, martilyo, kan pait nga binulot ko di kalmaan. Ada nga aming dimting nga sa nga ilik. Agreglaga, aste? Sa bali nga sa nga ili. Kabagyak nga nagapudyay kwa. Manila, may dasim marungka. So nga, nagbalinak ba't na busy. Itata, umay ko ipulangin, ken gubata nga kon. Di ko listak gatangin, no? Papo na ka do. Masulitak nga rin nga grocery. Nagalisto ko mapapanag di sentro tap no. Gatangin di grocery at nalaklakahan. Ngayon, gabuta, customer kang ka, dadya, ganan siya, itad ko lang kang kan. No, kung mag-atahan kita sa ngagasod na doy, kit pagbalim mo 130, di ada 30, di ba? Muto na nga, atot pa nagkangganan siya, Alma. Kasi kayo mabilang nga rin, prepare ko na ito gatanga, ma. Oh, mano amin? Dado yun. Sige, dado bayad na. Thank you, Alma. Talaga nga, basta sikat customer ko. Dagos nga, adot mga paglakwa. Huwag gayam. Ano nga talaga tibagbaga na dyan nga ude sa kanya? Agbubulod ka ano? Tapos numet, di ba? Kaya orin nagbubulod ak, di pulang ko. Sa dadya buludak, awa matiperding na. Ike-care ko. Kaya kang runanti amin nga bagbagana kang ka. Dato agad, nagapukin ko na talaga. Tsaka kumakayat nga baga ang anang harot, kita salud-sudo manin, no, ang bagbagana. Sugador kayo kano. Hana? Manugal kay kanong agasawa. Nga dahit at po na no, api nga saan kayo makagatang, iti gamit yung ano. Ultimo kano nga timba, ultimo kano nga tako, ultimo kano nga, di ba ganan? Dagom. Ayan, ultimo nga dagom. O bulbulo din nyo kano. Sa talagang sugador kayo. Kalod na na yung tawa. Talaga nga maparpar ko tirupa na. Ay, Alma, please. Samo ko mga idandanon nga siyak tinangibaga. Kadi. Tapno, hantay nga gaapa. Ang mga nusa lang atin nagmadad yung Odessa. Nugas pagarikan na.
Ket no pud langit kayong bagana, Mirasol. Habi ko mga kabuting mo no ibagak ng sikat ng gapuan. O sige, nagpepesuwat. Manong nemi jak kumakayat ti makisawsaw no anyaman ti san kinawatan na gididua. Iso damat lakas to. Adamat na gidi babakit, kanda dumapay nga padak nga babae nga umay no ka makisasarita, sandang is istorya, di pada da nga tao. Tibiyag da iso. Kas kinina na Marta. Ay, tuyak anak ko. Tao maubrak di balay. Ay, mabaling ko naknas ka sa adam siguro kasapulo nga kasasarita. No awan ti customer mo. Apay ka din na. Sa adam kahit yung istoryain nga pakasalitaan di pagkarubayo. Ay, saan nakakasta balasang ko? Tama mo no sa salitaan ti biyag ti karubam. Awagad na kano ka chismusa. Ti chismis gamin, ori agpay-peso no masubraan, chismisen. Uno saan, ada kinagpaysuan nang makurangan. So nga jak kayo, kasta. Tilaing bagtibiyag ko, ti sarsaritaek, no kayat ko nga istoryain ken ka. Anang ti mabalinta nga pagsaritaan na nung sasarita ta. Siyempre, at the topic ta. May panggiptirigat ti panagbiag. Napiyakada kayo, anak ko takwa. Nagagat nila kayo mo sa datyangkim, naganarmit ti tiyangkim. Sa napas nagdigiti duwang anak yung ang basbasa, palasitang gayam siya inaunan. Una na. Sa lalaki na siya inaudi, Sut Junior. Una na. Siya akit limamot na nagbaling anak ko. So nalaing ta hamin na paadali da kinitatam, nga po ta marikrikat ka mga rod. Hanggang, uri no sanda nga nakaadal, di kito'y upat nga da asawa nan, na urnos ti pamilya da. Data unay ti daydayawag ka na kuwa data. Uri sanda nga nakapagradwa, ragraman di kiti asawa da, ngayon na urnos ti pamilya da. Uri no gagangil lang ti balay da, ngayon daragsagdag sipod ta. Agpipinatag da, agkikinawatan da, agtitinulong da, agsisinakit da. Di sa lang yung burdik iti awang pilak na. So nalaing takwa. Silahis. Hindi ka Diyoson. Lalaki akit kitayam, lalaki ang akit kitayam, ang pada ng lalaki paggustuhan na. Kasta. Dinesayat nga istorya ek dagiti anak ko, ngamti sa biyag ti sa bali nga tao. Haan? Kabagay na. Kasla kumakin ka. Istorya am nga ti may panggap iti sa bali nga tao. Da kayo at istorya am. Tano, tibiyag iti iso istorya am. Awan ko sunok, awan lakit kurang na. Wala na. Oren o matlaing ti kwa sa baling babae tibiyag nila kayo mo, ni Jimmy. Sino ko manana? Ke balay bangkag talon bangkag balay madlaing. Mamanumat no agkursunada nga mapan sentro nga agdigos nga garwat. Kadi. Dumadlat at umay dumanon dito nga ngangkat ka dagiti produkto na. Kasanon no diya may isa ka dagiti bang angkat ti produkto na at parang kursunada na kinlakay mo. Nana, di mo ti kayo ito ang istoryain ka ti bibiyag yo. Api nga kasla pagkatapan nyo ti asawa. Ay, pasensya ka. Pasensya ka nga talaga. Idi taumay manen ni Odessa, manunemi, gumatang ka, umutang ka, nabayalag na ti utang ko idin wine. Wala, nalipatak na. Nabayag mo na di utang mo, 300, bagambal ka talaga nga 400 na. Domingo't pa nagbayad mo, may kamata talaga. Api kasla dabasol ko kang Odessa. Anya ti bagbaga da nga alma kanya. Ana? Anya ti bagbaga da nga alma, may panggap kanya. Kita, imposible nga awan. Apay amom nga adda.
Gabata, at ibagbagak kang kuana. Sigurado nga nun ni Alma umay ditoy, adamat ibagbaga na may panggap kanya. Oy, Odessa, sandak ngay ramraman ha. Hanga gabata sari-sari story ito eh. Kinisot umayo pag bagaan nun yaman ti problema yun. Umayo pag salitaan iti may panggap iti padayo nga tao. Nag-istorya kayo, may panggap lang ti biyagyo, hanggang yung asustorian di may panggap ti padayo nga tao. Kinagpapaso mo ta. Napanagnagamit. Nga niya. Nga agbubulod. Agbubulod. At na minsan pa yung bimulod kanya. Ken sugador. Sugadora. Sugador mo tilakay na. Anyayat kaguram kang kuha na. Imposible nga saan nang istoryaan di may panggap ka dyan. Well, gabot na tuntunan na ita. Kunan ni Alma, chismosa ka. Hamuli ba ken? Chismosa ka. Chismosa ti tao nga isistoryaan na tipada na nga tao. Isistorya iso na nga sugador ka nagbubulod. Han? Kita niya mo ibagbaga na kanya. Kit gabot na bumalas nga tama takit ko. Si kakano na tayo naangdod, langanat saan ngagdigdigos. Ken, ado, haguri ka man, Nagdigdigos ak ba da? Kasulat talangak, napugutak, Black Beauty ak. Apay, adamaangot mo nga madikanyak? Oo, matkidi ak. Ang ibagbaga na ka, ibagbaga na, nga ipaggap ka, kahang kanong digdigos. Naangpap ka kano, nadugyot ka kano. Oo! Gusto mo na yun manong nemi titaringting na nga nagpabagatan nga tinurong nan ti balay da Alma. Iti na itang pasa eksena manong nemi na matangan ni JB ng asawa. Magatuman, Mirzol. Abay, kung nagtupay nga mingkat, no di kiti chismusa, iti makasalsaritam. Agbaling ka mat at chismusa. Ano nga chismosa? Ang gadi nga nasurokam, nagiti magbagana. Adakad na ibagangar kuman ni Alma nga naangdod, kada naangpap. Ada na imbaga nga naangpap, naangdod, dugyot. Langan na lang tahangag digdigos na dyan, kuna, apin ninayunag. Masurunak nga ron, ninayunak ko na, tapno, adadangag pungtot, kit pagkapam di kiti doa. Inyakit din doon ako manin keng kamirasol. Magbagay maibagay laon na ito Mirasol sari-sari store. Gabota Mirasol, sol-sol. Rob-rob-rob dagi di duwa tapos talagang agapada. Tunukan, sikat umay sa langadan nan. Kaya pag tinulungan ta kapukungutin, patasin da. Iya po aya. Liklikam di kita kakasta ti klase ng tao kunak lang aro din. Sigurado na ita. No, ada sari-sari store mo, na dumod-duma klase nga tao, dikit agbaling ang customer mo, nga saan lang nga umay gumatang ti obrada, no, dikit umay da agichismis, kit makisakay ka mayat, makichismis ka mayat, dikit talaga nga chismosa ka, sul-sul ka. Kit data manong nami nagdinamag, manipo di ti abagatan nga naipamyanan ti damag nga nagpenengit ka no dikit idoa. Ni gano desa manon nemi ta naabak ta nadurab bimtak ti bibig na. Deta man ti kunada. Ni Nana Marta manon nemi ti may nagipadamag ta kakaroba da. Ay, anyagit ti biyagan na ya. Apay nana. Jak kumakayat ng istoryaen ti pasamak ti jak bagi, jak biyag. Ay, nga may istorya ka na talaga na imatangak. Sino? Dati panagkabo Panagapa nga panagpinangat ka na Sino? Da ude sa akin ni Alma. Diyak man amutan dan sakit na takamad na nga nagan mo. Mirasol, sul-sul kung kuna naman. Ana? Si kakanutin ng sul-sul-sul di man sa kadakwada. Imbaga klaim mo tipod nun na. Nga niya. Nga ni Alma, ibagbagana, nga ni Odessa, kitlangan at hangin digdigos. Data ka numalat imbagana. Nga mapin ni na yunam nga, naang pep, naang dod, dugyot.
Dataon iti nagpungtutan ni ko, ni Alma. Sino ni apa ni Alma? Ako ni bagbaga kasta. Kuna naman. Dadya mi rasul tinang susul kang katapno rautin na. Nagpaisubot kami. Nga langam talaga hang digdigos. Sige nga raw. Sugador, agbubulod. Isod ka po ng hanggang makaala, makagatang ka naging kamit, yoga po nagsugador kayo. Nakaadayo na. Pangat dito. Baga, may digit itanod, pinagsina na ida. Ay, baka numadamdama balasan ko ito umay danto sa runo. Nga umay keng ka. Ni nayunom ka numadagit yung bagbagam. No, daman inayon ko na. Alakit dati nga tama tinakawat ko na. Sika ka ni Mirasol nga sol. Mangpabara ka na kitay. Agap apat apno pinangat da. Kaya nagpaiso manong name ni Odessa Tinmay. Oh, Odessa, nananong ta bibig mo? Basol mo. Ni. Ano ito? Kapi ka sa music na. Anak mo, basol ko. Nagpungtot kanyak ni Alma. Taapay. Tsak man na mo. Subsobraam ka numat ibagbagam. Siya ka kanu, kadanda nga mangpabara, mangpapudot, mangpapungtot. Bagbagak laing mat, ibagbaga na ken ka. Awang ka numat ibagbaga na ang pep, nga ibagbaga ng dugyot kada naangdod. Irin to ta. Timbagam mat. Hawant mat imbagakit. Nga isong agbubulod ka po ta sugodor. Ninayonam kanupay. Ada kanupay lalaki na. Awan ni bagagakasta. Kitak pa sumat. Nga awan ni dandanong ako siya. Tila bagakeng kuha na. Agbubulod sugodor. Hangko'y bagbagang ada lalaki na. Kaya bagam ka no. Awan ni bagbagang ada lalaki na. Ada lalaki na. Nga imbagam. Sus, ninayunan na nga tanan. Ay, awanan ti bibiyang ko kada kayo ha. So ang manipulita Odessa. Yan tangay hangkamot gumatgatang. Umay kalawa makitsismis kanyak. Hangkan gumawa dito tiyanggi. No umay ka, gumatang ka. Diyak pagkit umumayin. No, sige na, sasayat pa. No, basta sangga ang customer. Ngayon napukaw mo ni Alma. Ano? Napukaw mo ni Alma. Hanto ka nung gumatgatang keng ka. Ngayon idi umay ni Alma manong nemi sila din nakmat kagura. Mirasol. Ay, Alma. Gumatang ka? Muti talas tamon tayo sa ganak. Saanin. Tiyara minag nuwangkit. Saan nagagsulsulit nga mapansa di sentro. Ta, ijilangin groceria at paggatangak. Malakaanak pa eh. Gabot na groceria nga ron. Awan ti may tutuon. Napukaw ka nga ron ang napigsa customer ko. Kaya talaga mapukaw na. Nagsipod ta. Pagkaapaan mo ti tao. Awan rin ta ka pagkaapaan kayo. Mapilit ka eh. Di ba? Awan ti bagbagak may panggapkin ka. Ngay bagbagan ni Odessa. Ngem, di ka mamati. So, ngem bagak. Amom, umapalaing ni Odessa. Isuang kasta. Anat apalan na ko na. Anat apalan na. Diyalangan na. Ha? Kontra ti langak. Langak ti very neat na pintas. Diba? Iso na ngay. Tekunak nga ro din nga aslahang agdigdigos na angdod. Sika wala nagkunang nga angdod boy. Yung may nagsalangat dito ni Odessa kat awan ti imbaga nga na awan ti imbaga mga naangdod
Ninayunak kanulang. Nga mawan timbagak nga ng pep. Kada di hangag digdugusen, langanat sa hangag digdigos, ada amin ditan. Naangdod, dugyot, naang pep, han? Kit abing aming ninayunam. Kasta nga rin kay papanan na. Di kahit nga sa wen, nakichismis ka maten. Huwag nga ron. Naari nga kata kayo. So, nung mabaling ko makit saan tang agsasalita kasto, naawang katangin. Talaga, naawang katangin ko. Mayak lang, tapno, ipakadak na sa anak doon mo may kumadkatang. Ang nga balik. At dan tumad lang kasukat mo, nga napindas nga customer. Sa bagay. Among ka din no apa yung kunak nga naapal, umuna lang nga, may kadwa ka sa sad, ti patagbiag. Among ka din nga da foreign aid me. Ada kabagyan nila kay ko, nga naayat da nga magpapauit ka da kami. Right, nadyay. Ngem, pinadpadakes na, data nga Odessa. Naamuan na ti cellphone number, diya ulitig ni uncle niya, lakay ko. Diya maten, ibagbaga na maten nga. Sugadur kami, diya ipapawit ng ayuda, kit isugsugal mi. Saan ko mang isugal mi? Awang ko man ti umay ko igatanggan ka no isugsugal mi. Diba? MWF ka umay. Nagatog katangak. No, manugal kam ko ma. Ay, awang ko matikas nga kwartak nga paggatang ko. Iti kasapulan mi. Han? Ngayon gapo ti apal na. Pinadpadakis na kami iti ulitig. Ulitig ta asawa. Tati na minsan, nakita na ti asawak nga napan nakilamay. Kagagangay lang mag-andingay. Dadya matinti pinicture na. Katsyak mat. Kasi mat. Napanak lang nakibinggo. Tadangarod minatay di abagatan. Dadya pinicture na. Pinadpadakis na. Pinadpadakis na kami. Sakit dadya ibagbaga ng adalalaki. Ngimawan ni baga na kanya ka. Ngimanta ka no imbagam. Ngayon baka kaya ka. Ninayunan na siguro na. Alma, pasensyakan. Alawan, saan kayo doon ngumumay? Takay nga doa. Katsyak met. Awang matidinggay ko nga sarita. No sinuman digit kayat na dagistorya. Na dagistorya, out. Didak iramraman. Didak pagbalinan nga sulsol. Didak pagbalin nga chismusa ko na. Nabayagan manong naming nga saan ko nakitat aniniwan da Alma kin Odessa. Awang matandamang ko nga nagapada. No may matina na Marta manong naming kat agistorya na gawit kan. Kayat ti mag-istorya kan ka. Nagganar lata manong naming ti sari-sari store ko. Ngem awanen da kiti chismusa. Nga umay agdidinanon iti sarita kanyak. Tano adda mangirogino ka Ops ko nakasigod. Nawarningan akong manong. Diyak kayatan ng awagan na itimira sol sari-sari store. Agad nagyaman met ani Jimmy manong. Tawanan di kiti kas diyang agaapa. Gapo kanyak. Ken talagang saan kun isaw-saw pa iti bagikduad daman di kitay ibagbagada nga problema. Dito nga rin ti pagkasarita ak manong. Kaya nagyaman naglaunay ti anus mo. Nga nang ibasa. Naman pa'y simple lang. Ngem ti kastoy nga mapaspasamak kadigitay agkakaruba. Sabi ko man tinakay bati ti balaag pagsarbingan ti biyag kay nadal. Tuwing agyaman nga pagaya mo, Mirasol. Iti Mirasol, sali-sali store. Thank you king ka, Mirasol. Ayan.